Karon moadto ta sa sinulat ni Esther. Ang libro ni Esther adunay pangalan nga dakog role, pangalan ni Haman. Importante ang iyang trabaho, nagyatag sari. Siya maoy paborito sa hari, sumala sa Esther chapter 3 verse 1. Abi nimo si Haman og si Lucifer maumaura og mga batasan og kinaya. Sa Ezekiel 28:11-15, Isaias 14:12-15 mao ni ang batasan sa yawa. Si Haman maupod, maumaura gyud sila. Gigamit ni Haman ang iyang gahom sa pagperhisyos kinabuhi sa mga tao sa Dios nga maong mga Hudiyo. Iyang gigamit iyang gahom. Dili madawat ni Haman ang kamatuoran nga ang Dios mao nagkontrol sa tanang mga butang, dili sa mutuana. Gani kung atong tan-awon si Satanas, gitintal gyud si Jesus aron magkasala. So kung natintal si Jesus aron magkasala, mawala ang iyang misyon sa pagluwas kanato nga giangkon sa yawa nga siya na mo'y nagkontrol niini. Sa libros pinadayag, makita nato nga handom sa yawa mo ang pagkontrolar sa pagsimba sa mga tao. Paingon ngadto sa katapusan sa kapanahonan sa kalibutan. Mo nay pinakatuyo sa yawa nga iyang i-control ang pag-worship sa tao. Kay gusto niya ang pag-worship sa mga tao, pinadayag 13:3-4, nga dito masintro sa mananap nga mapintas, dili na sa Dios. Apan sa diya nga mga hasis katapos sa mga adlaw, ang yawa nga kontrolahon ang pag-worship sa mga katawan sa Dios. Adunay gamay nga pundok nga dili gyud moyukbo sa gahom sa yawa. Busa pugson gyud sa yawa pinaagi sa pagpanglutos nga kining gamay nga nabilin nga pundok sa mga tao nga di gyud mosimba sa mananap nga mapintas nga iya gyud makuha nga mapatuon niya sa mananap nga mapintas. Kung imong tanawon igsoon, ang Esther 3:5-6, si Haman nasuko, prinsipe ni sa hari ni Asueros. Nasuko kang Mordecai. Kining si Mordecai ig-agaw ni Esther. Nga mo ni ang responsable nga nung narayna si Esther. Ang nasuka ni Mordecai tungod kay dili mo yukbo ang nasuka ni Haman kay si Mordecai, Hudiyo ha, dili mo yukbo kang Haman. May sugor ba sa hari ng mga tao kumuagi si Haman, mubaw gyud ang mga tao. Dili gyud igsoon si Mordecai mo yukbo. Busa nang gitag pamagi. Nga ang kaliwatan sa mga Hudiyo, apel si Haman. Apel si Mordecai, apel si Esther. Iyang napalusot ang decree sa hari nga pamatyo ning klase sa mga tao. Ang Esther 3:1-14 may sama-sama sa pinadayag 12:14-17. Sa panahon ni Esther, gamay nga pundok ang mga Hudiyo nga dili mo yukbo sa mapagsimba sa mga taga Medo-Persia. So gusto nga puuhon ni Haman. Mao ni ang decree na nakuha ni Haman gikan sa hari. Ang pinadayag 12:14-17 adunay gamay nga pundok kaliwatan sa iglesia nga mga babae nga mao'y gusto kunis-kunison sa yawa mga kaigsunan. Maong pinadayag 13:15 kining gamay nga pundok di gyud mo simba ug di mo dawat sa markas sa mananap nga mapintas. Kini nga hulag wa igsoon makabalik ta ngadto sa mga Hudiyo nga gilutos na ni Haman nga pamatyon. O kining gamay nga pundok nga naas pinadayag
nagbantay kani sa mga kasuguan o sila nagmasinugtanon, nagmasinulon sa Dios. So kining gamay nga pundok usa ka dakong tamparo sa yawa. Siyang angkon nga ang kalibutan under niya nga kontrol. Unya na may gamay nga pundok. Nga di gyud maminaw niya. So murag laparo ni siya ang kaugalingon ni Son. Nga dili dahi tanan iyang makontrolar. Nagiwa si Ellen White. Maabot ang panahon nga gipapahulay. Pinakaimportante nga magsulay sa tibok nga kalibutan sa gubat, taliwala sa Dios og ni Satanas. Kung kini may tabo, ang gamay nga pundok sa mga katawan nga magdumili sa pagsunod sa popular nga desisyon nga pagsimba sa adlawng Domingo. Ang ilang desisyon mo kini mga kaigsunan ang pabilo sa kasuko sa kalibutan. Ang desisyon sa gamayng pundok nga dili mo dawat sa marka sa mga papintas. Dili mo simba sa adlaw nga Domingo mga kaigsunan mo pabilo kini sa kasuko sa kalibutan. Ellen G. White, Signs of the Times, February 22, 1910. Amin ni mo, ang di po maayo mo, daghang pong mga Kristiyano ang nakita ang pulos mga kalisod. Ang ilang nakita ang paglutos, ang ilang nakita marka sa mga pintas, ang ilang nakita ang di magkapalit og baligya. Ni kurog ng tao, pero tinanghadlo ka, Igsoon. Ha? Ayaw mong kalimot, Igsoon. Nanining hinapos nga kapanahunan, samtang naay kalisdanan, naay lutos umabot, naay pagpatay nga umabot, ayaw mong kalimot. Nga ang Diyos magaproteher sa iyang gamay nga pundok. Kung iyang proteksyonan ang mga Hudiyo nga gamayng pundok, sa panahon ni Mordecai o ni Esther, panalipdan niya ang gamay nga pundok sa katapusan ng mga adlaw. O ang pundok nga gamay magmadaugon, pildihon ang yawa, mga kaigsunan. So, kita ni at karon ining nga kahimtang. Makasakit kalisdanan. Kay kining tanan nga aton expense karon nagatudlo sa umabot nga naman, kay kining aton na ekspresyahan karon, resulta kini sa sayop nato nga pagpili. Gikan pa sa naman sa Eden. Nga maayo man unta ang kahimtang sa tao. Gipili yun na yung lisod, mga kaigsunan. Padang Diyos, naghatag og paglaom og kasiguran. Nga bisag kinsa nga iyang anak nga magbatinumanon kaniya, nan mga kaigsunan, sama sa karaan nga kapanahunan, nga naanas kalisdanan, babanas kamatayon, ang mga Israelhanon, ang Diyos, doon na pagoy lutsanan. Sumuna nga itong paglaong mga kaigsunan. Hadluktan ang gitawag Jacob's trouble. Nawa na itig pataliwala. Grabe na ang gubat. Pagpagluto, sila biya na. Panikson, ayaw mong kalimot. Ang kinabuhi sa matinudaanon, mga kaigsunan, dili ni masayon. Kaya na ay umaabot ng kalisdanan. Apan makasalig kita, sama sa nangaging mga kasaysayan sa balang kasulatan, na bisan sa baanas kamatayon ang mga katawan sa Diyos, luwasod gapon sa Diyos. Naagay proteksyon sa Diyos. So, dili ta magtanaw sa tanan pulos mga kagulanan. Nailot sana ang ginuhatag ka na ito. Ang pinagdusi mga kaigsunan, ang yawa, nagpangita sa babae nga mong iglesia. Kay gusto niya ning kunis-kunisyon ang gamay pundok sa iyang kaliwatan sa iglesia. Padang Diyos, magaluwa sa iyang kaugaling mga katawhan. Sama sa kasinatian sa mga Hudiyo, sa libro ni Reyna Esther, makapadasig kini nato. Nabisag na sa kamatayon. Mabaliktad pag yun sa Ginoo tungod kay na siya ay proteksyon sa iyang mga katawhan. Ang Esther 4:13-14,
Si Mordecai mo ay nagpadasig kang Esther. Nga mo apil sa linya sa mga babae. Kaya base dahil siya mo ay mapilian sa hari. Nga mahimong rina. Maunigson. O karon sa diyan ay bala ni Mordecai. Nga doon na gikuptan nga dikri ni Haman o Haman. Nga patyo ng mga Hudyo, iyang gipadasig si Esther. Esther, muadto ka sa hari. Kaysa nasayod nga karong panahon na mo na ni ang katarungan nganong nahimo kang rina. Haparig dili si Esther mo adto sa hari. Maghangyo may tungod siya ang mga tao nga naman. May kostumbre nga dili gyud bisag kinsa ang muadto sa hari, bisag asawa. Kung dili tawgon sa hari. Kay kung muadto ka dito, unya dili dawaton ang imong presensya, kamatayon mo imong madawat. So si Esther naanas tunga kamatayon niya o kamatayon sa mga tao nga mga Hudyo. Kung niya iksaon na kumbinser si Esther. Esther 5:1-3. Kamatayon ang iyang giatubang. Miadto sa hari. Maayo na lang kay ang hari gidawat siya. Kung sa may ato, ug gisultian na mga kaigsoon na kun Esther, nga katong imong gisilyuhan nga decree nga patyon kini nga pundok sa mga tao, gusto na ko ipabalo kanimo. Initiative kato ni Haman tungod kay siya nagdumot sa kaliwatan sa mga Hudyo. Busa palihog, luwasa ang akong mga katawan. Igsoon, ba nagyos kamatayon. Malisod ulo ng hari. Kaya kung di kadawaton, mamatay ka. Kita mo na igsoon? Apan ni Osege ni Esther, o mamatay ko, mamatay. Basta ako lang lusod, akong mga katawan. Mga kaigsonan, kining sugilanon nagapadasig ka na to. Nga bisag na ta sa baba sa kamatayon, sa umaabot nga panahon, naapay paagi ang Diyos sa pagluwas ka na to. Sa diya, nga nahunong na, gibawi sa hari ang decree. Di na Hudyo patyon. Nagpadala og pahibalo si Mordecai, ang igagaw ni Queen Esther, nga magsilibrar ang tang mga Hudyo sa ika-14 nga adlaw sa bulan sa Adar, kay celebration sa ulugon ang ilang kaluwasan gikan sa kamot ni Haman, mga kaigsoon. Kamatayo na, pero nabawi pa yun. Ika-14 adlaw sa bulan sa Adar. O ako magayong kininyo, kanang selebrasyon, gitawag ka na sa mga Hudyo, Purim. Purim. Nga hangtod karon ang moderno nga mga Israelhanon, dako ni nga selebrasyon. Sa kalipay, ngawa sila mabiktima sa genocide. Purim nga selebrasyon. Bosa ang Easter 9:20-28, mga kaigsonan, muna ni ang selebrasyon nga ilang gisaulog tungod sa kalipay nga naruwas sila sa kamatayon. Igsoon, sa katapusan ang yawa, igalabay, kauban sa taong mga dautan, sa kalayo nga moong imperno. Kay igsoon, ang netabo balik sa panahon na Mordecai ug ni Esther, si Haman nga mo'y nagpasiugda sa mong decree nga iyang nakuha sa hari. Nag-ingon si Hari Asueros, dakpa si Haman. Ug onya, kanang bitayanan nga iyang gibuhat, bitaya si Haman og ang iyang mga anak nga mga lalaki. Ikson, karon ang atong iglesia, doon ay mensahe sa tulog ka mga manlunda. Ang mensahe sa tulog ka mga manlunda, nagapasalig ka na to, nga doon na Diyos nga magaluwas ka na to, sa baba sa mananap nga mapintas. Sama kang Esther sa iyang kapanahonan. Si Haman nga dautan og tuyo, ang
hari hatag og pabor ngadto sa mga katawan ni Esther ug naluwas ang mga katawan. Ikson, sa katapusan ng mga adlaw, dili kita mag-inusara nga moatubang. Dili. Doon natay hari sa mga hari. Nga mao si Hesus, magaluwas ka nato gikan sa baba sa kamatayon. Moadto ta sinulat ni Ellen White. Si Satanas magahimo nga mga katawhan sa kalibutan masuko, batok nining gamay nga pundok nga nagdumili sa pagdawat sa ilado kayo nga pagtulunan ang magkusgan ang batugan ng mga tao mag-usa og kusog. Puwersa kini sa mga kasala ug sa mga naglapas sa kasuguan. Ngano unsa man sila mo decide nga silutan ang mga katawhan sa Dios nga gamayng pundok. O kining gamhanan nga mga tao, gamito nila ang ilang salapi, ilang kahibalo, ilang edukasyon, kailang laglagon ang maayong ngalan sa Dios sa mga tao nga nagsunod sa Dios. Mga pangulo, mga pastors, mga simbahan nga mga membro, mag-usa sila aron sakiton ang gamayng pundok sa mga katawhan sa Dios. Busa igsoon kini magkagaw nga pundok sa kalibutan. Kini may magaperwisyo sa mga katawhan sa Dios. Apang kining daotan nga mga tao nga magyaga-yaga sa mga tao sa Dios nga musulay pagdugmok sa ilang pagtuo. Ang taong daotan nga wagyoy prueba nga ikapakita gikan sa balang kasulatan nga gamay pundok sayop ang ilang pagbantay sa igpapawlay. Busang daotan nga mga tao maghimog balaod nga kastiguhon ang gamay pundok nga nagsimba sa adlawng igpapawlay. Mga leader sa panggobyerno, himuon nila nga ang Domingo mao nay legal nga adlaw ug ila ning butuhan nga kana mo ning adlaw ang atong pagasimbahon. Apan ang mga katawhan sa Dios kining gamay nga pundok, ilang pasidunggan ng Dios. Di nila madawat ang kasuguan nga binuhat sa tao. Di nila madawat nga napason ang napulo kasugo. Ang katapusan nga away sa tibok nga kalibutan guba taliwala sa Dios ug sa yawa. Og ang isyu niini adlawng igpapahulay. Tapuso na to si Ellen White. Ang Diyos nagbuhat og kasiguran sa matag usa dinhi sa yuta. Nga sabto na to nga katapusang away mauna ang isyu ang igpapahulay. Karon sama sa mga adlaw ni Esther ug ni Mordecai, ang Ginoo magaluwas sa iya mga katawhan kay Ginoo magpakita nga ang igpapahulay kamotuoran gikan sa Biblia. Prophets and Kings, pages 605-606. Moadto tayo sa synopsis. Ang nagsunod-sunod nga kalisdanan sa kinabuhi ni Naomi, gutom sa Bethlehem, nagpuyo sa langyaw nga dapit, nagsunod-sunod nga kamatayo siyang bana o siya mga anak nga lalaki. Maayo na lang kaysa ni-desider si Naomi nga muli sa Bethlehem, misunod ang iyang umagad nga si Ruth. Mao ni ang nagsunod-sunod nga kalisdanan sa kinabuhi ni Naomi. Padigsoon, pag uli nila dito sa Bethlehem, wala sila'y panginabuhi. Si Ruth in town, maayon lang kay bata-bata pa. Mo'y nang hagdaw. Wala na sulat nga si Naomi nang hagdaw. Siguro, tigulang na. Maayon na lang. Kaya na yung umagad. Kumuari usab ta mga kaigsoran. Kaya momento nakaluwa si Boaz igsoon sa kalisod ni Naomi. Sa dayang gipangasawa si Ruth mga kaigsoran. Sulahan na sa kalisod nga kahimtang si Boaz gipadala sa Dios umoy magluwas sa kalisod sa kinabuhi ni Naomi ug ni Ruth. Pag-ari na to ni Esther, hadasa ang una niyang pangalan. Wala na inahan, wala na amahan. Ang iyang igagaw nga si Mordecai,
mo'y nag-alaga kaniya. Sa mubo nga pag-sulti nato, nahimo siyang rina sa Medo-Persia. Nahimo siyang rina. Sa pikas kabahin si Haman, daw talog tuyo. Kaya di siya ganahan nga dili muyukbo si Mordecai. Dagitag pamagi, kung nagkakuhag decree, nga mga Hudyo pamatyon. Busa si Mordecai, naghangyo kang Esther. Adto dito, kung mamatay magaling, usaon taman, basta maluwas lang ang mga Hudyo. Maayo na lang mga kaigso na nakabatunog kaisog si Reyna Esther. Girisgo ang kinabuhi niya. O gidawat siya sa sari, o gipahunong ang dekret nga patyo ng mga Hudyo, o gibitay si Haman o ang iyang mga anak. Ikson, si Reyna Esther nagsimbolo sa Dios nga mohatag og proteksyon kanato sa ba sa kamatayon. Si Boaz, simbolo nga ang Dios bisag naata sa financial nga crisis o bang kalisod, nagsimbolo sa Ginoo nga maghatag sa atong paginahanglan. So natuyok ang panahon, si Haman o yung mga anak mo'y gibitay. What to tas practical application? Ang Diyos naghatag og masayon nga kinabuhi. Dito sa naman sa idin. Pero ang tao ni pili yun og sayop nga pagpili. Muning nahangin ta nagkalisod-lisod ta. Apag kung dunay ba ay buas sa panahon ni Ruth nga naa sa kalisod. Nga mo'y naghatag o marang-arang nga kinabuhi ni Naomi, mga kaigsunan, og ni Ruth, gikan sa pagpaghagdaw, og nahimo ng asawa sa galon sa yuta, mga kaigsunan. Soon, adunay decree nga umabot. Banas kamatayon. Apang kung nalukat man ang mga Hudyo, gikan sa kamot ni Haman, pinagi kang Queen Esther, igsoon, doon na Diyos. Ang dragon na suko batok sa iglesia. O sa kaliwat niini nga maong gamay nga pundo. Busa mga kaigsunan, sige nusos magaluhas ka na to. Siya mo'y simbolo kang Queen Esther, mga kaigsunan. Akong tapuson sa kanang gitawag lang na to na kining mga icing, mga kaigsunan. Wala ni sa atong lisod ang panakong ibili ng eleksyon. Sabi ninyo sa among pagtuon sa marriage counseling, usa sa mga dakong problema nga muguba og relasyon sa kami niyon kanang ugangan nga mahilabtunon sa ilang anak na minyo. Ikso si Naomi, simbolo sa ugangan nga buutan. Sa katarungan nga, ang iyang duha ka umagad gustong muuban niya pangos Bethlehem. Ugali lang ka si Orpa igso ni atras. Apan si Ruth igso nagingon, muubang ko nimo. Ang imong mga tao, ako mga tao. Asa ka mabuhi, ako mabuhi. Asa ka mamatay, ako mamatay. Unya, pag-ingon ni Naomi, matay pagkaon, manghagdaw ka, nisugot ang mga umagad, mga kaigsunan. Unya, pag-ingon ni Naomi, buhato ka dito sa giukanan, kang buwas, unya, muhigda ka, dool kang buwas, aron pangasaon ka, nisugot usab mga kaigsunan. Ikson, si Naomi ug si Ruth. Simbolo sa maayong nga relasyon sa umagad ug ugangan. God bless you all, mga kaigsunan. Magaputas pagtapos. O Diyos, salamat sa mga bulawanon nga mga kasaysayan sa imong mga tao. Sa kinabuhi ni Ruth, sa kinabuhi ni Naomi, sa kinabuhi ni Boaz. O salamat usab sa kinabuhi usab ni Esther, ngayang naluwas ang kaliwatan sa mga Hudyo. Dili kami di ay mabalaka sa kagutom ug kawaladon, kay naay buwas nga imong ipadala. Dili kami mabalaka sa umaabot nga kalisdanan sa kinabuhi sa imong mga anak, kay dunay Esther na imong ipadala ang among manluluwas. Salamat kay ikaw nagtubag sa mong pag-ampo sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano,
nga inyong igsoon usab magkapadasig sa matag usa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Mungaya Serrano ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon magkita na usab kita.